Bunyagan mo pa, hindi na. Hawel? Bunyagan mo pa, hindi na. Oh. Mabunot ka ron na. Okay na. Buwi sila tanan. Mga plastic. Well, pang waa, ripaw. Pagbunga ya sina daw mga kadyos palang kadako, pangwaon mo na. Oo. May ara na? Tikwa na. Hindi sila gusto nga padako na. Bebe. Kuha na video. Oh. Beda de. Kuha, Will. Dali. Kuha na video. Ari ho. Namunga na. Te ang ilang akwan sa mga expert kuwaon na pitason kag ihaboy kay nga ang reason nga mamulak inada madamo. Okay, areo na amo pa lang na sa kadako nagapamunga na. Di na natong isa nga may bunga. Pita kagok kwa. Ha? Dahil lang kay videon ko. Diyan ay ako lang makpitas. Tanong tatong pipino mo nagapamulak na to. Ginapang kuha ni Jewel. Ari nagdako na ni. Hindi na ni kinanglan nga pamuni kadako. Gamay pa lang pitaso na kuno. Kaya ang mabulosin ni di bulak. Mamulak ni sa madamo. Di before ko magalin sa December, mas-spray kami. Nga rin ako. Amo pa lang nakadako. Pamunga na. Ang kalabasa ni Jewel. Ang kulbaan ko base sambudan niya bla ang kalamansi kag magkalamatay. Kay sprayan man ko noon isang polyar para mamulak. Amo na advice to sang mga teknisyan. Dapat sinawil ka pamulak na eh. Kinanglan tagid na kuanan sprayan. Polyar. Ina. Pada para makakwarta ta. Gamay lang ang kalabasa sa supermarket. Naglibot ko to sang kahapon. Tikwan na pangita isang pamatay sa taklong. Uy. Pang spray. Damo ang na perdita sa taklong. Sino na? Oh. Ano nilang kahoyaw? Pista na? Oh.
Ano damo? Well, ano niyo? Pipino mo ne? Nami na siyang pipino ni Jewel ho. Binatangan niya kalamburan. Hmm? Hmm. Saan ang pista nyo diyaw? Saan ang pista nyo? Tapos bulan? Oh, okay. Dugay pa manggali. May tinibi 30. Oh, 30 sana. okay. Na. Amo na din mga kaingod namon. Pangayo sila kahoy. Inogatong. Kay mapista na kuno dire. Tay siling ko kuha kamo to sa babaw. Oo. May nagana kay mahawanan. Kay parang mami status tato sila eh. Nami oh. Nami na tanong ni Jewel oh. May na kay makaloro remedyo man sa kon kaloyan. Pwede sa bahay sa kanon mo. Ha? Basta sagudon mo lang. Oo. Sagud tawa na gid ikaw tarak ka produkto. O gani. Lain lang kung itanong mo kag magpanaw. Umapan